Ay, Hello. hello. Iluwan ta karon. Ay. Bakak sa mga mag-uyab. Magbag-o ko para nimo. Lipaton ra di ay na ako sa balay. Galaag di ay lubat ko. Gi-off di ay busy ko. Dagan di ay og ka-text. Natulog manggod ko. Na di ay ka-date. Ninyo ang taka. Biyaan ra di ay ako ra to igagaw uy. Uyab di ay love kaayo te ka. Pero atik ra di ay di ta ka ilisan. Kay dungagan ra di ay abi nimo sila ray na igo. Ikaw po di ay